Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Inday. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, The One That Got Away. Recorded by X Thunder Gaming. Kaon palo. Dili na ko Inday, busog na ko. Sure ka lo, busog na ka? O lagi busog na kay ko. Dili na ko. Sige lo. Ako na nihipuso ng imong gikanan ha. O ako na lang sa ipakaon sa iro ang sobra. Ang taon, kumanay ko katiman ni Lolo. Makapahuay na kit ko. Magalingaw na lang kog Facebook, pi. Pawa sa kalaay. Kalingaw ba ining comment sa page nga akong gi-follow, eh? Mo comment sa ko, be? Uy, di amin ni friend request na ako. Ay, si Kuya Chuchu man din ni katong ni comment. Ako na i-accept, be. Salamat kay mong gi-accept, Ganggang. Kinsa may imong giganggang, Kuya Jo? Ikaw good? Nganong ganggang man imong gitawag nga ako? Ganahan lang ko nga Ganggang ako itawag nimo. Nga naman, di ka ganahan nga tawagon o Ganggang? Okay naman. Pila na di mong edad? Ay, tiguam na ko eh, 40 na ko. Mao ba? Sakto ra sa di ay nga magkuya ko nimo. Ikaw na pilang di edad mo? Tag-ana, be. Ay, bawa kong pila. Pila man ko na, be. 13 pa ka no? Ha? Dili, uy. Pilang di. Bahinti naman good ko. Sabay, atik sa gada. Laki! Iyon ko nun imong kamera, be, kay mutanaw ko nimo. Sige. Sige. I-on sa imong kamera, ha? Sige, ako sa ning iyon ang akong kamera. Uy, hala, Naon sa ka, kuya? ikaw ni Gang? Ako bitaw ni. Nga naman di, kuya. Abi na kong bata pa kay ka. Daga naman di ka. Daga na bitaw ko. Gamay lang gid ko. Nagtuog yung kong bata pa kayo nga akong kachat. Ay, ilat ako na. Inday! Uy, hala. Magstorya lang niya tag-usab ha, kay bitawag na ko sa kong lolo. Sige Gang, madawag lang niya ko ni mo ko ha. Bye for now. Bye-bye, kuya. Kaula ko. Kadiyot lo ha, kay anda mo na ko imong pagkaon. Kinsa man tong gikasulti din mo? Bago na kong amigo, lo. Nanawag sa akong cellphone. Pagkan anak ko kay gigutom na ko. Olo. Ikaw din nagatiman si mong lulo. O, kuya. Wa naman si Lola. Ang imo ding mama di ay. Na may pamilya, kuya. Kay anak ba ako sa pagkadaga sa akong inahan. Maong, niana lang ko sa akong apuhan nagdako. Mao ba? Kuya, magsige lagi kag panawag na ako. Dili mas ako ang imong asawa nga magsige tag storya? Waang ko'y asawa Ganggang. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Anong nakurat man ka? Ingon manggug kaya nga ulitaw ka. Ay, tinuod bitaw nga ulitaw ko. Nganong wa man ka magminyo? Dagang mga pangitabo sa akong kinabuhi. Lisod kay mi. Mao anak ko makaunora sa pagpangitag babae. Friend naman kita, Kuya Jo, no? Pwede ko nimong sultihan sa mga panghitabo sa imong kinabuhi? Ganahan kang may baw sa matuod ng pagkatao? Unta. Kaya ako bitaw, nisulti man ko sa akong kinabuhi. Gisultihan man ti ka. Maong gusto sa data akong mahibaw sa imong pagkatao. O ya, di ka mahadlok na ko. Dili, uy. Nga nung tao mahadlok man ko nimo. Basin mo na unya kung likayan ba? Kung sultihan ta ka kung unsa ko. Dili lagi. Promise na ko nimo. Friends lagi gihapon ta. Basta ha, Oh, lagi. Sige na, kuya, sulti na. kuan Ganggang, ang tinuod, gikan mo kuspisuhan. Ha? Pag sure, kuya, uy. Tinuod bitaw. Mag-upa man ko nakagawas pisuhan. Oh, nga nung napriso man sad kaya? Lisod man gugay ni. O ang mga ginikanan, way tarong pangita, pong nakapanulis ko. O way swerte, kaya nadakpan man ko, napriso ko. Mao ba? Okay naman, nakabayad naman ko sa saang akong nahimo. O nagbasol lasag ko sa akong mga nabuhat. Maayo hinuon, kuya, nga nakaamgo na kasi mong gibuhat. O gang, maong bisag bugat nga trabaho, akong agwantahon, basta tinarong yun. Maog yun. Wa ba mausap ang imong pagtanaw na ko?
Di ba ko nimuli kayan? Karon nga, naibaw kas tinuod akong pagkatao. Wa man kuya. Nakasabot naman ko nimo. Og usap pa, nag-usab naman sad ka. Ogang, og bisan sa una, di na kumubuhat og dautan. Maayo hinuon kuya. Kuya, lain pa ato ba? Oo, unsa man na. Musamot ka kagwapo kung imo nang kuhaon imong balbas. Ha? Nga naman, di ka ganahan? O okay raman, pero mas limpyo mong gud tan-awon kung wa kay balbas. Mao ba? Ay, gang, hindi na rin dito magsigig istorya, no? Bitaw no? Ug mana sa ta mag-istorya ha, kay napakoy buhaton. Sige kuya. Wa man manawag si Kuya Jojo na ko ron. Gimingaw na hinuon ko niya ta. Inday, Lo. sa man ka hinuktok man ka. May giuna-una lang ko, Lo. Imingaw ka tong imong amigo. Permi ni mo ikasulti-sulti. Lo. Ganahan magugko ato niya, Lo, kay mawa akong kalaay ba. Natingog mo yung cellphone ni mo. Pasig siya na na. Sakto gid ka, Lo. Siya gid ang nanawag si Kuya Jojo. Ako sa ning tubagan, Lo, ha? Sige, kaya doon na sa ko'y buhaton. Hello, kumusta gang? Okay lang, ya. Wa kami ngawa na ako. Gimingaw ya, uy. Ay, parehas dito. Gimingaw sa ko nimo. Kadyat sa iya ba? Oo nga naman, ha? Na ako'y nabantayan ni mo. Unsa man na, ha? Wa na lagi imong balbas. Nabantayan kita. Ako pa. Ya, may sambot kagagwapo nga wa na kay balbas. Tinood? Lagi. Nga sa ato pa, imo na kong sugton kung manguyab ko nimo kay gwapo naman ko. Ha? Joke, Roy. Nalipay ra ko nga nagkahigala ay tagang. Ako sad kuya. Nalipay ko nga nakapermi nga ako'y kasulti-sulti. Nabi ako'y kanta nga giandam nimo. Sure? O lagi. Kantahi ko no bi kay maminaw ko. Paminaw, ha? Okay. Mali akong kanta para nimo. Love, can't you see I'm alone? Can't you give this fool a chance? Is all I ask. Naunsa man ko. Dili naman hinuon makumpleto akong adlaw kung dili ko makakita ni kay Jojo. Hinday! Hinday, may nangita di mo, oy! Oy, day, kawasa din eh, oy! Kinsa ba kinangita na ako? Ganggang! Hala! Si Kuya Jojo! Kuya, hindi aman lagi ka. Kay gusto ko makakita ni mo sa personal, gang. Kuya, Abi ni mo, lipay kay ko nga nagkita na kita. Nakita ti ka sa personal. Way kabutangan sa kong kalipay. Kuya, mahilis man sa tanang imong tinutukan, uy. Ay, Naunsa ka, kuya? ang tinuod, gang. Love ti ka, gang. Kuya Jojo, Mo ni tinuod. Naigugma ko ni mo. Pero, kinanglan ako ning pugngan kay dili ta ang sa usag-usa. Bata pa ka, ug samtang ako, tiguwang na. Igo na ako nga nakita ta ka sa personal. Kay, di usab maayo nga ako ipadayon akong gibati diyan nimo. Kay di ko gusto nga magguba ang malinawon nimong kinabuhi. kuya, Pag binutan pirmi ha. Kay wa sa kumaybaw kung unsay sangkuan nga akong kinabuhi. Timan nilang yun. Love ti ka. Kuya Jojo. Summer after high school when we first Wa ko magdahom nga ingon adto ang ako madungog gikan ni Kuya Jojo. Pero sa gihapon, nalipay ko nga nakita mi sa personal. Kanimo Kuya Jojo, kunain ka man karon, manghinaot ko nga malipayo na ka sa imong kinabuhi. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad sa akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga probinsya din sa Cebu. Uban sa awit, ngayon kapangayo awit nga nagkalahan. The one that got away. and another lies be us against Ang mong kaagi gibuhatan no doa sa radyo ni Ricky Porzuelo garing og ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higala, mga suking di paminaw, kinasing-kasing kong kitapit sa papada sa inyong nakalanlaying kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit.